Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Say nga nga daw, kukurin na do. Wa kang kadungog! Kadungog-dungoy. Giklaro lang na ko. Salan mo daw. Salan may sugo na ako nga itong kurin na do. Ha? Salan itong kuriga? Gabi na lang. Pero hangtod ron, huwag yun ko makareceive og tawag o message gikan ni Greg. Ngano ka? Unsa kay problema? Base na busy. Bututan ako nga mo text niya pero ang ako lang kung busy gid siya. Magka-disturbo hinoon ko. Pabuton na ako nga mo na siya message na ko. Total, nagsulti naman mi ni Corina og sa mga bata ni Dudot ug Miles. Nasiguro na nako nga okay na sila si Miles og naayo na siya siyang sakit. Ang ako na lang, ang pagbayad na lang ni sa iyang nagasto sa pagka-ospital ni Miles. Bisan to dumingon siya nga dili ni pabayaran pero kinahanglan gid nga makabayad ko. Dili ko gusto nga makaingon siya nga gibusahan ako ang iyang kaayo. Dili man sabihin noon siya ingon ni ana pero mas maayo gyud nga ako ning bayaran. Isayod ko nga wa niya pamunita ang kwarta nga iyang gitabang namo. Wa gyud. Nakahimo na kog kuan kanang account sa FB Demiles. Nayo. Hala, Duta! Buhati sad ko, Kuya Dudot. Sayon naman na good. Ikaw na lang. Asa man ko magbuhat nga usa ra man atong cellphone. Unya, tuapod ni mama ko rin. Anak ka sa kompyuteran magbuhat og account. Sa internetan, dito man ko nagabuhat. Oo, no? Kay masuko niya si mama kung manguam ko siyang cellphone. Magani dito ko naghimo sa kanang internetan og FB. Kay basin masuko si mama, magamit ko cellphone. Mayo untag, palitan na tang Papa Prancing og cellphone ko yan, no? Bitaw sa bisan baratuhon lang ko ng tagod. Unya, magamit po nato na sa research nato balik sa school, di ba? Mao, cute. Sige na to follow up si Papa Francine Day. Ano na, palitan yun ni cellphone. Ayaw lang tingali, Kuya, uy. Nagisgot ra ba tos mama nga dili to mangayo ni Papa kung dili importante. Importante magulang cellphone god. Pares na ako, be. Kung tuan ako sa lungsod, maskwila, nyo, kung madugay ko guli, be. Kung doon na mi, kanang dugay mi mamuhi. Di, makapahibaw ko ni mama, nga madugay ko. Mapahilabot ko na research, di ba? Bitaw, no? Nga nasa daghang sikanhan. Tuwa man sa Cebu si Papa, di. Naay daghang barato dato. Ngay kaulay follow up ni Papa, Kuya, uy. May baranan para batan ni Tito Greggy. Ingon ni Mama ko rin. Maluhit ang Papa. Muna-muna ra ba kuno taon niyang panarbaho dito? Aron na makapadana to tiri para sa itong pinginanglan, ingon Mama. Oh, Oo. ay, di lang sa nato siya disturban dato, oy. Oo. Maguwat na lang ta kano sa siya. Kano siya niya palitan mo cellphone. Oo. May pa. Mao yun. Ay, karon nakita nimo kung unsa ka mahinungdanon nga naa kay kontak ni France nga tuwa sa Cebu. O, matansang. Naingon lang gud ko ato tungod sa miscommunication namo mismo ni Francine.
og tungod usab ni Greggy, dili ba? Ma, Wa ko mo basol nimo, Corina. Ang ako, nga may sayop sab si Francine. Kay nganong ang butang nga para raunta ninyong duha. Mahigayon pa man nga adto mo agi ni Greggy. tungod na itong hikayo na ma, nga sikihan akong off ang akong cellphone. Nga inay makatawag o makamessage si Francine na ako. Kay dili ko niya makontak. Ato na siya mamalihog ni Greggy. Ang mahinungdanon nga may nakatunan ka sa maong sitwasyon. Mao nga paninguhaa nga dili na kadto mausab. O matan siyang. Pero dili lang ka ng butangang akong ipasidaan nimo. May angay ka pang bantayan. Ha? Unsay buot ni mong ipasabot, ma? Naibaw ka na sa buot kong ipasabot. Ma, unsay... Likaye si Greggy. Nakabati ka. Likaye yun siya. Matan siyang. Dili na ko mo detalye pa nimo ko rin kung ngano. Kaya nahibaho ka na. O dili na kinahanglan nga pasabton ka. O ma, hisabtan ko ikaw. Nagasabot ko sa buot mong ipasabot. Ayo. Ayo gabi eh. Oh, Ayo. Oh my daw, murag na kaila ko stingog. Wait. Ayo pe, Corina. Brulot. Oo, Miles na mo na, Dok. si Apyotron. tingog man ron ni Apiot, di ba? Niya ka lagi Apiot, o nagabhian man. Ngayon po lagi day ka ng tansyang. Oy, ikahibong pa na nimo nga inahan man kong Corina. Og anhi naman sab ko maghigdaan din yes ila. Aw bitaw no. Bugog na ko. Ay, niagod ka sa ato pa. Aw, ani juga matulog. Nganong ni Akaman, Apyot? Ah, kuan kining. Ah, Unsa may gisugo ni Greg ni mo Apiot? gisugo na? Salan bigisugo, oy. Wala man ko. Ay, nga sa ato pa, muani ka lang di ay sa imong kabubuton. Oo. Atag ano ka nang da. Bright tayo niyo mo ng tansyang, oy. Kaya unsa lagi tuyo ni mo, Apyot? Unsa man Apiot? Gipapaningil ka ni Greg siyang nagastos pagka-ospital ni Miles? Ha? Wala no, oy. Panil nga gar. Wala ko paningil, oy. Sa O niya nga nung niamang ka. Imposible ka ayong mo anhi kagabi nga wa kay tuyo. Nga way gisugo si Greg ni mo. wala ba tayo kasugo dong gregi na ko na. Ako rin ganun kababuto nga mag-anhi ko din eh. Ako tuyo, no? Kuan, kining, si Isyut ba ka, akong umigo, kinyong sildingan din eh. Mao ba? Umana na. Muna, kung tinawad kay, himingaw ko sa amigo, oy. Sa tao na mga ming wala magkakita o wala po may magka-istorya ba? Usay wa mo magkita o wa magka-istorya. Dito di ay sa ospital di na-admit si Miles. Dito ba yas isyot o dito sa Musgrege wa di ay mo magkita? Kung tigwa nga, oy. Dipit, kung ano eh. Saan na ako pagpahigayon, ano oy. Di am na siya din. Saan na? Nailong ka man, Piot. Kung ano, miyapet lagi ko din, ba kay, wato ko sa ilang isyot, kay, lahat sa kayo nga, kailag ko ta, o niya, wato ko sa ilang isyot, niya, maagi mo ko din inyong balay, niya, dili mo lamang ko mahapit din, kalain, puroy, diretso lamang ko kagarabihan, puna ko tingali. Mao ba?
Aw, maumang ka ha. Nahala, sige. Unya na, ato na lang ko, ha? Ayaw. Mangluod ka man dayon. Mulood ba? Wala mong God. Kasama ng dani mong piparbag sa may soda na. Para kang kinsama na. Akin eh? Ang magkakita at tugod ko sa ilang isyot na para yun niya. Ako sunugatan niya ba? Pinalangga ko na ko ng amigo. Surprise ako niya na. Hiyom lagi nang. Lakaw na apiyot. Kaya wag yung ko'y gituhuan sa imong gisulti. Salan to na. Siguro magyugkakan ka ng dani mo. Wa na gipahatag ni Greggy kang Corina. At sala ko'y parang kurina God. Parang ning isyot ay. Sinutan siyang ba? Tigulang ha. Patagal ito problema. Tigulang ha. Napahunong ka man. Ang anong napahunong ka. Sa pamay mo gidugayan. Madto ka man ka silang isyot. Adto na. Oy, wa may apyot ka na adto sa amo na tasyang. Kurina, wa man. Tanawa, sana'y giingon ko, Corina. Wa di ay siya mulahos dito sa inyo, isyot? Wa ko rin, uy. Wa gyud taon. Ako nahibaw pa kong dinisya. Og mo isulti ni mo ng tasyang nga may dasyang regalo para nako. Ay, ariyo na ko eh. Wa maso magsulti nga dinhi ko umigo kon. Kay mingon man siyang mulahos dito sa inyo. Ni si apyot ay. Unsa ka to iyang regalo para nako, no? Sorry jo kayo nung kriki ay. Ulot ko atraka. Ingon makagdilit na ko. Hatag to ng cellphone nga imong patod para ni Corina kung naila ang tawo sa ila. Ha? Kay sira mang jud ka ang akong tunulan na ito. Ang tigulang ng tansang na mo dito sung. Gatagi-bisit na ko kinitiguangan ha. Salan ko daw. Unsam gi gustong mahitabuan ng tiguangan. Ganahan siya nga mupahuway na. Ha, apyot? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!